everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Misael, Ayaw kumpiyansa. Ayaw itugot nga mahitabo ang mga panghitabo sa kagahapon. Ayaw gipaabuta nga sa ikaduhang higayon. Mahog ka sa alaot sa mga kamot sa kagaw nga Major Resito Gaspar. tibuok paghihapon ng akong pagsalik ang Glena. May lagalain. May lagalain. Misael, Way daotan sa akong gitambag. Pangako lang, pahimangno. Aron dili mausab ang mga panghitabo nga imong nasinati kaniadto. salamat sa imong pagpahimang no. Apan balik-balikon yun ako ang pagsulti diha nimo. Nga dako gid kaayong akong gugma ingon man ang akong pagsalik ang Glena. Sayod ko, kung unsa ka kamatinud-anon, Binjak. Ang ako lang og ilawom karon sa dughan ni Glena, mas gipalabid niya ang kabulahanan kaysa gugma. Ang akong gugma kang Glena, way sagol nga bisan juteg lama sa paduda, Misael. Sa mga ingon kasab ni anak sa imong gugma nga tukang Misalia. Pasaylo ang nakasulti ko niya ito, Binjak. Wa ko'y datang intensyon. Tuguti nga akong kutloon ang balaang kasulatan diha sa unang suwat ni San Pablo alang sa mga taga-Korinto. Binjak. Palihog paminawa sa magkadiyot. Sige, paminaw ka. Mabasa kini diha sa Biblia sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 4 hangtod sa 8. Ug ang pulong nag-ingon, ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon, dili tigpakaaron ingnon, ug dili garboso. Ang gugma dili bastos, dili hakog, ug dili masukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundi dili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon ug mulahutay gayot. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiya sa pagsulti mawa, ang kahibaw mahanaw, apan dili gayod matapos ang gugma. Hindot. Kadaghan ako makabati niya na. Mao kana ang dugang nagligon sa kang gugma kang Glena. Dalaygon ka nga mahigugma, Binjak. Lisod siya sa ligan. Tungod kay naulipon gid siya sa iyong gugmang kang Glena. Di talaki kumulaom. Nga seryoso siya nga mutabang sa kalihukan sa maisog nga eskwadron. Mihapit ko diri sa grocery store. Gipalit na ako ang gatas nimo, Aliyah. Salamat ha. Pwede na kang mapauli? Oo, Aliyah. Gikan din mo pauli na ako diha. Ah, sige, Misael. Magpaabot ko nimo. Bye. Bye. O diretso na ako pauli sa bahay. Hi! Oh. Na, ikaw gid lagi ni sir. Nakaila pa ka na ako? Tempa. Di ba ikaw matong trabahante ni Anhing Inday Chikading sa iyang club sa una, di ba? Oo, ako bitaw to, si Laika. Sirado naman ang imong gitrabahoan human sa kamatayon sa imong agawon. Asa naman ka magtrabaho ron? Wa lagi sir, uy. Misael na lang. Mo isang pitang ko. Ilan na lang, sir? Sige, sige. Misael. Tuagapon ka magpuyo sa gipapuyaan nimo ni Anhing Inday Chikading? Oo. Pero plano na ko mo paulit na lang sa among probinsya kung di ko makasud og trabaho lagi. Asa di inyong probinsya?
Sa Dumaguete. Pero namasin ko nga makakita og trabaho dinhi. Bisag katabang lang gud. At kung pananglit na akay kapasadlan nako pa, tabangi ko pi. Di man ko gustong mo balik sa akong kaning trabaho. Nag-usab na manggugugod. Oh, nindot tayo mong tumong para sa imong kaugalingon Laika. Sige. Tanaw na ko. Basin og may ikatabang ko. Ang tagay ko sa imong contact number palihog. Ayaw ba eh? Usaligag usa ka GRO? By Sarge. Oops, kadit lang. By Sarge, di lang una ta mo prejudge. Mas delikado kung tulisan pa siya. Pero dili man. Tingali kung nahimo man gani siyang GRO, labing siguro sugo sa kalisod. Kay basin po dog, mino siya og grado. Sorry. Una-una unta kini pag-ayo Aliyah. Kung maayo ba ka nga ato siyang dawaton o dili. Aw, kung gwapa, dawata taon ninyo, aron makauyam na sa taon ko. Basin pa day, makauyam na gid ko. Mas dilan gyud mo by Sarge, oy. Ako ba, namasin ako, natingalig, mauna na akong forever, di ba? Pero sa lingbahin, di lang kita paling labay. Kabasig, linglar sa nas kaaway, bay. O ka na. May punto sa ka ana, by Sarge. Oh, di lang kita mo kumpiyansa. Mahimong dawato nato siya apan atong ilhon o kilatison pag-ayo. Nakailan na maka ana bay? Katong puwa og ngabil ba? Oh? Oh, Mao dito siya, bay? Naay transaksyon sa illegal drugs unyang gabi. Sugdan na nako sa pagguba ang mga kalihukan sa Markang Dragon. Paingon na kini sa pagkapukan. Ug ikaw, Major Gaspar, mulog ka pa ka ug matapos na ang imong kadautan. Hello, Benjak. Magkita ta. May importante kitang sabutan. Benjak, na pa ko'y gustong humanon. Nasugdan na ni nako. Unsay buot mo ipasabot? Itimbre na ko sa pidiya ang dako niyang transaksyon. Ako na bahala, ana, Inday Glina. Salamat, Noy Nato. Kung mahimo, wa na'y mahisama sa akong duha ka anak. Nga sayo nang nawa tungod diyan ng illegal nga drugas. Oh, Noy Nato. Sakit kaya akong kasinatian nga hangtod karon. Niya pagani ang nag-umido ilawom sa akong dugan. Mahimo ba ko ni mo sultihan sa nahitabo nila? Sa giingon mong duha ni mo ka mga anak, ha, Noy Nato? Inday Glina. Napadako na kong mga buutan ang duha kong mga anak. Apan sa dihang may mga trabaho na sila. Parihong natintal sa bisyo at kinadiling drogas. Mao ba, Noy Nato? Si Kevin ang maguwang. Ang manghod nga si Carlo. Nahimong mga badlungon sa katilangban. O gikaguol kayo sa akong asawa nga si Marlene. Noy Nato. Hangtod nga pareho silang nasuod sa sindikato. Og ang ilang agam mao si Major Luisito Gaspar. Unsa? Nakasa sila. Nakadispal ko og dakong kandidat nga kwarta. Hinungdan nga kipatay sila. O gituhuan nga si Major Gaspar mismo maoy nang unay sa paghunos sa ilang kinabuhi. Ginoo ko. Napalga na lang sila nga gilabay sa labong nga kasakbutan. Parehong wanay kinabuhi. O binaklit pa ang mga kamot. Samtang gigapos o binaatan ang ilang mga baba. O may mga samad agi sa pinusilan sa nagkadaiyang parte sa ilang kalawasan.
Ingon ni ana ang major kung makasa kaniya ni nato. Ang pinakasakit kay paglabay sa pipila ka buwan, human sa ilang kamatayon. Bisunod sa dayon ang pinangka kong asawa, namatay tungod sa sobrang kaguol. Wa niya madawat ang ginangatan sa duha na mong ka mga anak. Kasakit bang hitabo? Doon nga naglaroy-laroy na lang ko sa kadalanan. Wa na'y tubong ang akong kinabuhi. Human nga nag-inusaran na lang ko. Nakailang na ako ang buutan si Binjak. Ug kanunay siyang nagtambag ug nagmaymay kanako. Ug unya. Salamat kay naag kang naglig-on kanako agaw Binjak. Nakabaton ko og paglaom tungod sa imong maayong mga puong. Noy nato, gusto kong himuon nimong inspirasyon ang mga nahitabo sa imong aron ka makatabang sa pagsumpo ani ni Kuyanap karon nga kagaw sa tong katilingban ang ginadiling drogas. Sultihi ko sa angay na kong buhaton agaw Binjak. Kay akong buhaton, gusto sa na akong makatabang aron sa pagsumpo niya ng bisan sayano man lang paagi. Kutob sa akong mahimo. Muduol ka sa kagaw nga major. Ug magpaila ka nga amahan sa duha niya ka mga tawo nga gipamatay. Paminawa ang tanan niya ng ipanulti. Ug sultihi nga maayo ka mangluto o gusto mo trabaho. Kana kung may katabang siya. Sige, ako ka ng buhaton agaw Binjak. Unya, unsa pa'y sunod nga nanghitabo? Ha, ni nato? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.